siya sa tanang mga misyanik sa tibuok Pilipinas. Video starting ko. Klaro niya. Things in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach sa tanang mga misyanik sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Shabbat Shalom kanatong tanan o mayong gabi sa tanan natong mga kaigalaan sa Facebook o diha sa atong mga kaigsunan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. O naod nga Adonai nagapanalangin kaninyo, nagapanalangin kanatong tanan o maghatag kanatong kalinaw nining adlaw sa Shabbat. Shabbat Shalom usab sa tanang mga Hudyo Israelita sa tibuok kalibutan, ilabi na sa mga Hudyo Israelita dito sa nasod sa Israel o sa tanan nga ania sa Pilipinas. Shalom alino we alkol Israel, ang kalinaw manakanatog sa tibuok Israel. Hallelujah. Kain ano yukulim lasot dabar ni kitahimit ilabiad haimit. Kaya wala kitay mahimog patok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Atong ipadayon mga igsoon ang atong minsay sa miaging Sabado, miaging Biyernes sa gabi, ang bahin sa pangandam alang sa katapusan. Matud pa mga igsoon sa atong madungog karon nga mga balita sa radyo, sa telebisyon, ang kagubot sa kalibutan o ang kagulyang kasamok atong makita sa atong palibot. Ngani mga igsoon, ang gubat karon nagkagrabe sa Ukraine o sa Russia. Daghan na mitabang sa Ukraine. Kaganina usab mga igsoon o gahapon ba o ganina ba? Gibombahan na po sa North Korea tira na ang North Korea sa Japan. Dito gipatugpas sa kadagatan sa Japan. So sa pinakakusog nila nga missile ang ilang gitira sa Japan. Ang langhadlok ang mga Hapon mga igsoon, kaya tuo sila mag-tsunami na sad. Kay bisan tuod nga ang Japan nakabangon na gikan sa Second World War mga kaigsunan ko, pero kung atong naon murag nagkapubya-pubya pa biya sila ni adtong pagbomba sa Nagasaki mga kaigsunan. Paghulog sa mga Amerikano sa atomic bomb dito sa Nagasaki, nagkapubya-pubya paghapon hangtod ron ang mga Hapon. Muna nga sa gitirahan sila gahapon sa North Korea, gisampulan sila. O isip ka, pagbuli sa ilang mga igsoon, nangalisang intaw na mga Hapon. Sa ato pa kini nga gubat, di nagit ni kapugnan, mga igsoon kung mo naman ni katapusan sa atong kinabuhi, wala tay mahimon yana kay ang atong kinabuhi anaa sa pagbuot sa atong makagagahom nga mahan, ang atong Adonai Elohim, mga kaigsunan ko. So, matud pa diri sa unang Tesalonica 5:3, ato tong balikan o gisgoton niya ang Mateo Kapitulo 24, mga igsoon, nga samtang naglingkod si Adonai Yeshua dito sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an ni sikreto pagduol kanyog ng utana, sultihi kami kanus matapos kining tanan, ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Kay halos ang tanan nga nagbasa sa balang kasulatan ug halos ang tanan nga nagtuo sa atong Misaya, sa atong Adonai Yeshua, bisan ang mga Kristiyanos nga nagtuo nga nianang ilang Jesus Christ, mga kaigsunan, nasayod ni ining bersikuloha, nasayod ni ining nga pagtulon-ana, mga igsoon, bahin sa umalabot nga katapusan. Kay mismo ang mga apostoles nangutana gyud kung unsa ang mahitabo, unsa ang magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Sila mismo nagpakisayod. Muna nga kita usab angay masayod. Kay gitug-an man sad sa atong Adonai Yeshua kung unsay mga ilhanan unya sa panahon nga siya
hapit na mo balik. Si Adon Yeshua mitubag, pagbantay kamo og ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Matupas Matthew 24 versikulo 4. Pagbantay kamo og ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Timan nga ang iyang gihatagan ni ini nga mensahe, ang iyang gipasidan-an nini ang mga apostoles, ang mga mesianic nga mga apostoles. Wala niya ihatag sa mga Kristiyanos, kundili sa mga apostoles ni mga igsoon nga mga mesianic. Kay ang mga warning ani alang man sa mga mesianic. Mga mesianic Jewish ang gi-warningan niini sa atong adunay. Ayaw mo pailad sa ato pa, ayaw mo palimbong ni bisan kinsa, ayaw mo pailad sa mga Romano, Katoliko ug uban pa, ayaw mo pailad sa mga Pentecostal, ayaw mo pailad sa mga Protestante. Mo na ibuot niyang ipasabot, mga kaigsunan. Ayaw mo pailad sa mga bakakong mga magwawali, sa bakakong mga propeta. Kaysa ako ngalan daghang tao nga moani nga mag-ingon ako ang Mesyas, og daghan ang malimbungan. Perting daghanang nagtuo sa mga bakak nga pagtulunan, daghang nituo sa mga kulto nga mga pagtulunan. Pero sa pagtulunan sa mga Hudyo, jutay ray nanuo mga kaigsunan. No? Daghang nituong kibuloy, daghang nituo sa Operians, daghang nituo sa mga ubang mga kulto kang mga protestante nga mga kulto. Pero unsay gisulti sa atong Adonai Yeshua, makabati kamo og mga gubat sa duol ninyo og mga balita may tungod sa mga gubat sa layo apan ayaw kamog kabalaka. Ayaw kamog kabalaka. Kung ikaw tinuod nga magtotoo sa atong Adonai Yeshua, tinuod kang nagsunod sa Torah, tinuod kang nasayod sa mga propesya nga kana mahitabo gayod kay iya magipanulti, ayaw kamog kabalaka. Kana ang nindot nga pulong sa atong Adonai Yeshua. Bisan tuod nga niata karon na bilong o kita gayud ang natungnan ni ining panghitabo karon sa kalibutan, ni ining katapusan karon nga mga adlaw, apan ang iyang pasidaan ayaw kamog kabalaka. Sama sa gubat karon sa Russia batok sa Ukraine. Mudako man ang gubat, magkagrabe man ning gubata, ang tugo ni Adonai Yeshua ayaw kamog kabalaka. Mga mesianic na nagsunod sa Torah, nagsunod sa Torah ni Adonai Yeshua, ayaw kamog kabalaka. Kining mga butanga kinahanglan may tabo, apan wala kini magpasabot nga mauna kini ang katapusan, kay naapay millennium, human ani, naapay mopasok nga millennium, 1,000 years nga maghari ang atong Adonai Yeshua. So dili pa nimo oy katapusan sa kalibutan, dili pa nimo katapusan sa kapanahonan, mga igsoon. Maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga gutom, nganuman, magmahal ang bugas, resulta sa gubat. Kung ang Tagalog pasultihon, masarap daw magmahal. Masarap ang magmahal. Pero pag magmahal ang gas, magmahal ang gasolina, magmahal ang bugas, magkaproblema sila, magbagolboro sila. Gumikan sa gubat, mga igsoon, muna dunay mga gutom, maggubat ang mga nasod, mag-away, maging harian, o may mga gutom, nga naman, tungod sa gubat, magmahal ang mga palaliton. Magmahal ang bugas. O mga linog sa tanang dapit, mga igsoon, muna ang mga pangitabo karon ubanan-ubanan og linog, na pay gubat, na pay linog. Kining tanan, sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Nagsugod na day ang tribulation. Sinugdanan na mga igsoon sa mga kasakit. Asa ang rapture nga inyong giingon? Katong mga nagdoktrina pre-trib nga rapture ang maguna bago ang tribulation. Asa ang inyong giingon? Sir Dante Maravillas, asa ang inyong giingon nga mag-rapture og una? Unahon mo rapture bago mabot ang Great Tribulation. Asa ang rapture? Nga nagsugod na madahay ang kasakitan. Pagsugod sa gubat, pagsugod sa gutom, niingon ang atong Adonai Yeshua sa versikulo 8, kining tanan, sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Sinugdanan pa lang sa Great Tribulation. Sa ato pa, kining gubat karon sa Russia o sa Ukraine, sinugdanan pa kini sa Great Tribulation. Wa malagi rapture. Dapat kung ang rapture maguna, pre-trib ka, wa pa magsugod ang Great Tribulation, mag-rapture na. Pero nagsugod na ang tribulation, wala pa rapture na inyong gipaabot.
Sunod niini mao ang gutom. Mo ni ang gutom. So, mga igsoon ato nakita nga ang Biblia nagsulti sa kamatuoran samtang ang mga kapastoran nga wa makasabot sa pagtulon-ag sa propesya sa atong Adon ni Yeshua, nabaliktad ang ilang tudlo kay mag-una ang rapture bago mosulod ang tribulation. Oh, sa 9, unya dakpon kamo sa mga tao aron sakiton ug patyon. Great tribulation ni. Dakpon og sakiton sa bakuna. Gisugdan na tagsakit sa bakuna. Daghang mga nabakuna nangamatay, ang uban nangasakit na. Ang di magpabakuna kasilagan. Ilang i-discriminate. Pag di ka magpabakuna, tangtangon sa trabaho, di ka magpabakuna. Muna ang iyong Biblia, kasilagan ka mo sa tanang katawan tungod ka nako. Og daghan unya ni atong panahon na ang mubiya sa ilang pagtuo. Biyas pagtuo, surrender sa bakuna. Kay ang Great Revolution, mao kana ang gitawag nato final exam sa mga magtotoo. Daghan ang dili makapasar, niana nga final exam, og daghan ang dili makagwanta, og mubiya sila sa pagtuo. Magbudhiay o magdumtanay sila. Dili na ka makasalig sa imong higala, sa imong mga parente, basta di mo parihag doktrina, di mo parihag pagtuo, di mo parihag baruganan sa pag-alagad, di gyud ka makakumpiyansa na kay ang gingon sa Biblia magbudhiay sila sa usag-usa. Ang imo na lang kasaligan ni anang panahona no niining panahona karon kandi dili magbudhi nimo kana rang kauban nimo sa pagtuo, pariha nimong pagtuo, pariha nimong baruganan, pariha nimong pagsalig ngadto sa Elohim. Pero sa mga parente nimo, maghigala nimo, nga lain-lain mong reliyon, di na kaana makasalig nila. Kay magbudhiay o magdumtanay sila. Dili na nimo masaligan, bisan imong ginikanan, basta lain nimong pagtuo, di na nimo masaligan. Unya daghang mini nga mga propeta ang manungha ug daghang malimbungan nila. Mauna karon magsuol nga daghan kayo na noo sa mga kulto o sa mga mini nga mga reliyon. Ug tungod sa pagdagsang sa dautan, mubugnaw ang gugma sa daghang tao, mubugnaw ang gugma sa pag-alagad, mubugnaw ang gugma sa pagsimba, mubugnaw ang gugma sa pagbasa sa balaang kasulatan, mubugnaw ang gugma sa pagtinabangay sa usag-usa. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Muna'y gisulti sa atong balaan nga kasulatan, maluwas ang magpadayon sa hangtod sa katapusan. O kining maing balita may tungod sa paghari sa Elohim, iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod nini ang tanang tao, unya moabot na ang katapusan. Dalaygon ang Adonai mga igsoon. Nining gubat karon sa nahitabo sa Ukraine mga Russia mga igsoon. Og niidi sa atong hisgutan sa ning COVID mga igsoon, part ni siya sa Great Revolution ang COVID, kining COVID mga kaigsunan. Kay mga 1990s pa or mga 2000 ba mga igsoon, nisulod na ning gitawag nila Agenda 21. Unsay makalilisa nga sulod niya ang gitawag nila Agenda 21, depopulation sa tibuok kalibutan. Gamit ang mga bakuna. Tuwa dito nakasulod sa Agenda 21 nga sa tuig 2021, ilang bawasan ang population sa mga tao sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa paghinay-hinay kanila sa pagpatay. Muna'y nakasulod ang Agenda 21 mga kaigsunan. Nga ilang gisekreto, bisag daghang mga tao nakakabasa o nakahibalo niini, apan wala lamdagi gyapon sa kahitasan ang ilang mga panumduman, ilang gyapon gisurrender ang ilang mga kaugalingon sa pagpabakuna. Bisan tuod nga sila nahibalo na sa sulod niya ng Agenda 21 nga ang tuyo din niya na mao ang pagbawas sa population sa mga tao sa kalibutan, pinaagi sa paghinay-hinay kanila sa pagpatay. Muna sa bakuna, dili magdungan o kangamatay. Hinay-hinay o kangamatay ang tanan nga nabakunahan. Kay maunay sulod sa Agenda 21, mga igsoon. Kining gubat karon sa Russia,
mga igsoon, nahibalota nga ang hinungdan mao nga si Putin naglagot sa kaning Ukraine, gumikan kay ang Ukraine nagpagamit sa NATO, mga igsoon, nagpagamit sa NATO nga ilang gihinahinay og pangbutangan ang palibot sa Russia o kanang mga unsa to mga klase sa mga biochemical weapon, mga igsoon. Unya, ang kining nito magpadala og mga tao, mga sundalo dito sa Ukraine, maghimo kon sila balikatan exercise, unya military exercise, unya gapaatubang sila sa Russia. Nagalagot ang Russia niya na, mga igsoon. Kay ang US o Amerika na sila tinguha nga laglagon og patyo nila si Vladimir Putin o si Jinping sa China. Nganuman, mga igsoon, kay kini ay si Putin o kini si Jinping sa China, mauni mga anti or against sa New World Order. Dili sila makapa-implementar o makamandog New World Order sa tibuok kalibutan kay ni ay duha nga musupak nila. Si Putin sa Russia o kini si Jinping sa China. Against ni sila sa New World Order, mga igsoon. Muna nga Amerika nagtinguha gyud nga ipatumba kini sila. So, ako mga igsoon, nagtuo ko nga may posibilidad nga makuot gini ubatumba ni nila. Kay kining Amerika, grabe naman sila kamaro mo dalang patay, mga igsoon. Sama ilang gibuhat sa kang Bin Laden, kang Osama Bin Laden o kang Saddam Hussein. Kung sa may mga hinungdan nga ilang gipatay si Bin Laden o si Saddam Hussein, ila lang gipasanginlan nga terorista aron ang simpatiya sa tao tuwa sa ila. Tuwa sa Amerika ang simpatiya, wala sa kang Bin Laden, wala sa kang Saddam Hussein. Pero ang tinuod, nasuko sila kang Saddam Hussein, kay si Saddam Hussein, silang Bin Laden, mga igsoon, mo baligyag mga gasolina, dili mo dawat og kwarta nga dollars. Ang ilang gamiton, euro gyud nga kwarta, mga igsoon. Munang suko ang Amerika. Ikaduha, dili mo pasakop sa ila si Saddam Hussein si Bin Laden, mga igsoon. Muna nga ilang kusaan, tawag nila nga kanang iyo, pasanginlan nila nga terorista aron ilang mapatay o i-justify ang ilang pagpatay o sila gyapoy labanan sa mga tao. Ingon na kamaro ang atong mga Amerikano, mga igsoon. Mo sa ilang buhaton kang Putin o kang si Jinping. Kung nakuha nila si Osama Bin Laden sa labing kasayon, nakuha sa nila si Saddam Hussein sa labing kasayon, may posibilidad nga makuot gyapon nila ni si Putin o si Jinping kay daghan na silang mga assassin nga mga ngilngig, mga igsoon ang Amerika. Daghan na silang mga ngilngig nga mga assassin. Naway, imposible kanila kuoton ang usa ka tawo nga gusto nilang kauton, bisan kuoton, bisan pagibantayan kag daghan kayo mga security guard. Kuha gyapon kanila. Munang kini nga gubat ron, patyon gina nila si Putin o kini si Jinping sa China. Aron ang New World Order matuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy niya ang New World Order, mga isang pagwala na ning duha. Mula nga kita nga mga against ang New World Order, nga nilion ta mga matay ni si Putin o si Jinping. Kay mahitabogan ni mga matay na ning duha ka mga presidente sa mga dagkong nasod, sigurado gyud nga mosulod niya na ang New World Order. Kay mora ni nakapugong karon sa New World Order kining sa New World Order may isod kini rang duha, si Putin o si Jinping. So muna na muna mga gibuhat nila karon mga kaisulan nga ila ginang gubaton, mga igsoon. So doon ay sala ang Ukraine. Ang Ukraine nangamuyo na sa kuan, naghangyo na sa Israel nga padanan sila og Iron Dome para mo proteksyon nila. Unya nagpaluloy na ni si ang presidente sa
Ukraine mga igsoon nagpaluloy ay ang gipailang Hudyo siya. Salin siya sa Holocaust. Aron maluoy ang Israel. Kaya kung ang Israel dili magtan-aw sa mga hinungdan, nung kung sala, mulaban lang kalit kang ngalan dugong Hudyo ang presidente mga igsoon sa Ukraine. Mulaban lang kalit ang Israel, at yun magkagulong mayo. Pero kung ang Israel, mutimbang-timbang lang sad, bisan toog Hudyo ka, parihat ang dugo, parihat ang kaliwat, pero ngalan nga sadaan ka, kay nganong nagpagamit ka sa nito, nganong nisugot ka sa udyok sa nito, mula na suko ni Putin, meresin mo na, alang kunta. Pero kung ilang labanan to, kay magtanaw sila sa dugo, mulaban sila to kay kadugo, bisag mo isaypan, aw kana, mga igsoon, yun may tabo. Ako mulaban ko Hudyo, kay Jewish man tagpagtuo. Pero kung isad-an naman lang sad ka, kung ikaw ang hinungdan sa kagubot, o ikaw gamiton sa adunay, para muolbo ang gubat sa kalibutan, aron matuman ang gitakda sa adunay ng mga panghitabo, wala tay mahimo ni anak. Ang pagbuot sa adunay, maoy matuman mga igsoon. Ha? Ang pagbuot sa adunay, maoy matuman. Sa diyang ila na matumba si Putin, matumba si Xi Jinping sa China, so walay kontra ang New World Order. So tuloy-tuloy na. Pag matuloy-tuloy na ang New World Order, kay wala na mubabag mag-igsoon, wala na makigubat sa tibok kalibutan, kay nagkahiusan niya, kahiusan na, diha na musulod ang panagna ni Apostol Pablo dayon mag-igsoon. Sa unang Tesalonica 5:3, inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan, nganuman, malinawon ang tanan og luwas sa kakuyaw, nganuman, patay na si Putin, patay na si Jinping, wala na against sa New World Order. So, malinaw ng tanan, nagkasinabot na ang tanan. Pag New World Order na, one world religion, one world government, one world ang ato ng currency. Na. So, malit na. Wala na away, wala na gubat, wala na kontra, wala na kontrabida. New World Order na magsuon. Okay na, dagan na. Malinaw na ang dagan sa panahon. Diha day matuman ang tagna ni Apostol Pablo nga inig-ingon sa mga tao. Malinaw ang tanan og luwas sa kakuyaw. Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan sama sa kakalit sa sakit nga bation sa babay nga nagbati unya dili sila magkalikay nini. Di ba? Matuman na ang 1 Thessalonica 5:3. Samtang magkanayon sila malinaw ng tanong way kabilinggan, then sudden destruction will come upon them. Muna'y mahitabo mga igsoon. Dili pa ni matuman ang 1 Thessalonica 5:3, dili pa ni matuman kung naapay mo babag sa New World Order. Di matuman kung naapay mo again sa New World Order. Pag mamatay na ng mga kontrabida sa New World Order, nga mo ang Russia ug ang China, mamatay na sila, ang New World Order, magtuloy-tuloy na, wala na mo kontrabida. Muna nga, ay pa day matuman ang tagna sa unang Thessalonica 5:3. Pero pag karong panahon na, nga buhi pa ang Russia, buhi pa ang China, mga igsoon, buhi pa si Putin, buhi pa si Xi Jinping, layo pa matuman kining unang Thessalonica 4:3. No? Layo pa ni matuman. Kay di pa man malinaw, gubot pa man ang kalibutan. Kana pag-abot sa panahon malinaw ang tanan og luwas na sa kakuyaw. Ha? Kana mo abot na ning panahon malinaw ang tanan, New World Order na. Malinaw ang tanan. Dire matuman magigsoon. So sa pagkakaroon, wala pa, di pa ni matuman ang unang Thessalonica 5:3. Wala pa. Kay gubat pa ron. Pero human ani mga igsoon, pasok na si World Order, matuman na ni siya. Imanin ninyo na mga kaigsunan. Kay ang nakasulat sa balang kasulatan, matuman yun na siya, o dili yun na siya nato matuis, mga igsoon. So, dalaygon kayo nga dunay, mga kaigsunan. So, unsa pa ang mga makalilisang nga mga panghitabo? Mga igsoon, atong mabasa ang mga panghitabo sa mga gubat sa kalibutan na spinadeya, grabe kayo, ngilngi kayo. Atong mabasa ang mga panghitabo gyapon nga mga gubat na sa Sikaraya kapitulo 14. Grabe gyapon kayo. Og ang gutom nga gipanagna sa balaang kasulatan nga moabot ang kagutom. Gubat dayon gutom. Dili lang gutom sa pagkaon,
nga mga material, kundi gutom apil sa gitawag nato og napulong sa adunay mga igsoon. Timan-an nato na, ha? Ang kagutmanan nga mahitabo unya mga igsoon aning gubat, mga igsoon gubat sa kagutom sa tinapay ug ang kagutom usab sa pulong sa adunay. Nga naman, wala may magwali. Ha? Kung sige na gubat, binumbahay na. Ha? Sige nagtinirahay mga misail, mga kaigsunan ko. Yan laliman ka, ang Korea, doon na dahil sila 5 ka mga ngilngig ng mga armas nga gikahadlukan sa tiwag kalibutan. Naa sila gitawag Poseidon, nga kanang armas sila nga Poseidon, kanang misail nga Poseidon, nga sa dagat gaagi. O adto mutira sa ilalom sa mga nasod. Ang mga nasod, ang Japan, targito na, mapusgay ang Japan, matunaw ang Japan, tirahan sa Poseidon. Dito sa ilalom tirahan, gaagig dagat. Ang Pilipinas, tirahan Poseidon, pusgay ang Pilipinas, may kay pusgay na tadaan. Sa muta, mga kaigsunan. Naapay mga ngilngig o nga mga armas ang mga Rusya, mga kaigsunan. Ha? Muna na nga, bantayan na to ang kagutom nga may tabo, di ay dili lang kagutom sa pagkaon, kundi kagutom sa pagpatalingog sa pulong sa dunay kay inining gubat karon. Nani sa Rusya karon mga igsuon, wala na. Putol na ang mga Facebook. So, ingani karon kung moabot ng panahon nga mapiktuhan ang Pilipinas, putol na ang Facebook na to, makalay pa ba ko, makawali pa ba ko sa kanginan sa pulong sa dunay, wala na. So, pila ka tuig, pila ka bulan ang gubat niya, wala na tayo wali, ang tao batiun nagkahidlaw sa pulong. Diya na magsugod og batik kagutom sa pulong, kagutom sa pagpatalinghog sa mensahe. Mangandoy niya mga tao, asal mas Brad John? Wala na may nagwali, wala na may Facebook. Di ba? Sa Facebook. Wala na magwali, mga igsoon. Munang maabot ng kagutom sa pulong. Mabasa na to na sa Amos, mga igsoon, libro sa Amos. Kapitulo 8, kung wako masayok, versikulo 11. Moabot ang panahon nga padad-an kog gutom ang nasod. Gutomon ang katawhan apan dili sa pan. Ug uhawon sila apan dili sa tubig. Gutomon sila sa mensahe gikan sa Adonai. Moabot ang panahon. Karon ning panahon na may tabo. Karon dagaya kayo ang pulong kay naay Facebook, ang uban magwali sa mga radyo, television. Dagaya kayo. Pero moabot ko no ang panahon nga ang tao gutomo na sa mensahe sa pulong sa Adonai. Kaya wa nay magtikaw-tikaw nga magwali sa pulong sa Adonai tungod aning gubat. Ang katawhan maluya ug magsuroy-suroy gikan sa amihanan paingon sa habagatan ug gikan sa silangan paingon sa kasadpan aron pagpangita sa mensahe sa Adonai apan dili sila makakaplag niini. Niadtong adlaw ang mga maanyag nga babae ug ang mga batan-ong lalaki panguyapan sa kauhaw, mapukan ug dili na gayon makabangon kadtong nanumpa pinaagi sa mga Dios. Pildi ang mga nagsimbag rebulto, mga Katoliko, simbag rebulto, mga tumba sila, mga pukan sila. Dili na sila makabangon. Ang mga nagsimbag, mga Diyos. Nagsimbag Diyos sa Samaria nga nag-ingon, pinaagi sa Diyos sa Dan, o pinaagi sa Diyos sa Beersheba. Katong tanan nagsimba niya, mga pukan, mga igsoon. Amos 8:11 na siya, ngadto sa versikulo 14. So, wala na mga kaisunan. Unya, nakita ninyo ang makalilisang, matod pa sa Matthew 24:15, makita ninyo ang makalilisang nga talanaw nga giingon ni Propeta Daniel nga magatindog sa dapit nga balaan og kini mao ang anti-masyak, ang taong yawanon, ang tao nga mibulag sa iyang kaugalingon gikan sa Torah, ang tao sa sala, ang man of sin, mga igsoon, nga mulingkod sa balaang dapit nga mo ang templo, mga igsoon nga tukuron unya sa mga Hudyo, ang third temple. Tukuro nila, ilan ng tukuro. Mulingkod diya, mga igsoon, ang anti-masyak. O niya, magpaila siyang kaugalingon nga siya mao ang Elohim. Magpalabaw-labaw sa siyang kaugalingon, mao na ang gitawag ni Propeta Daniel nga makalilisang nga talanawon. O niya, ang mga tao nga nasa Hudya, kinahanglan managan ngadto sa mga bungtod. Ang mga tao nga nasa atop sa iyang balay, kinahanglan nga dili na manaog aron sa pagkuha sa iyang kaptangan.
O asa man ang rapture ani? Wala. Padaganon ka. Ha? Muna nga, dili ni tiyaw nga grabe sa nga kasakitan mga igsoon. Siya na ka na nga, kung nakas atop, di na kuno ka muna og pagkuha. Sa atop mawa, bisag pila ka minutos, pagkuha lang sa imong mga gamit, aron mo kuha lang gamit. Dili na ka, wala kay panang padagano na ka. Ano man, di man tiyaw ang gubat karon mga igsoon. May pareha sa una second World War nga ang gubat. Katong, sa gamit arma kanang bang tagsay buto ba? Bayoneta. Naibayunit ang tumaya tagsay buto ang armas sa sa una. Ang tawagan na nila kanang tagsay buto nga bukakang say tawag nila na armas. Bung anale buto. Sa ilang mga armas sa una panahon sa gubat. So, pwede ra mo dagan ka, pwede ra ka kwan. Maglangay-langay ka kay lakaw ra mga manggubat sa una. Karong panahon na di na madahag tiyo ang gubat maigsoon. Kay work from home na ang gubat. Matud pa ni Ropel Banyok, work from home ang gubat ron. Galingkod na lang siya sa balay ang presidente. Pinduto ng buton. Kuya ko, mayabag ni si Putin. Munya, maputong. Munya, kalitlog, pindot ang buton. Anang iyang nuclear nga si Tanto. Work from home na god. Galingkod na sa balay. Pinduton lang buton. Lupad ng mga misail. Pusgayon ang mga nasod, mga ison. Buton rin pamisliton. Muna nga giingon diri nga ang ana sa atop sa iyang balay ayaw nagpakanaugar mukuha pagbisan unsa palayasa sa ditso. Katong naa dito sa mga Hudya palayasa na sa kabugturan. O ang tao nga naa sa uma kinahanglan dili na mo pauli aron pagkuha pa sa iyang kupo. Pagka makalilisang ni adtong mga adlaw alang sa mga mabdos o sa mga inahan nga may mga masusok. Ngano makalilisan kay ang gubat karon dili tiyaw-tiyaw. Mga missile na, mga nuclear na, mga igsoon. Muna makalilisan. Kunya, 20. Busa pag-ampo kamo sa Elohim, nga dili unta kamo pakagyuhon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw igpapahulay. Muna kong gingon, nga kini nga mensahe, kini nga pasidaan para ra ginis mga Jewish Messianic, mga igsoon. Dili ni para sa Kristiyanos. Kaya kung para pa ni Kristiyanos nga pasidaan, adlong Domingo unta ang gisgutan des 20, pag-ampo kamo sa Elohim, nga dili unta kamo pakagyon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlong Domingo, ano unta? Kay waday masayod ang Elohim. Ang atong Adoniswa, waday masayod nga sa katapos sa mga adlaw. Adlong Domingo na magsimba ang mga tao. Kung ang mga Kristiyanos na nagsimba sa adlong Domingo, katauhan pa sila sa atong Adoniswa, daan ang gitagna sa atong Adoniswa nga sa katapos ang adlaw na ibalukong ang ako mga followers, Domingo na magsimba, amo na anion ako pagsulti, pag-ampo kamo nga sa inyong pagkalagyo, dili maatol sa adlaw, sa tingtugnaw, dili maatol sa adlong Domingo, niya na unta. Kaya kasi sa Adoniswa sa katapos sa mga adlaw, naibalon siya kung sa'y kainabuyog, sitwasyon sa mga tao, kung sa'y doktrina, pagtulunan sa mga taong gisunod. Pero nganong ang iyang tugon niya, pag-ampo kamo nga dili kamo pakalagyuhon sa atol sa tingtugnaw o atol sa adlaw igpapahulay. Ngano adlaw igpapahulay man? Kay nasayra niya nga ang iyang tinuod nga mga followers, ang tinuod nga mga Messianic, apostolic Messianic, nasayon siya nga nagpabilin, nga nagtamod sa adlaw igpapahulay. Mga apostolic Messianic, Shabbat, gyapon ang gitamod mga igsuo. Nasairan ka na sa atong Adoniswa. Lahin sa mga apostolic Christians, mga apostolic Pentecostal, Domingo mang ila. Ang apostolic Messianic, adlaw igpapahulay ang ilang gitamod. So sila mooy mga katawhan sa atong Adonai Yeshua, kay sila ang apostolic Messianic, kami mga Messianic Jewish mooy gipasidan-an sa Adonai nga ang atong pagkalagyo hinaut-unta nga dili maatol sa adlaw igpapahulay. Kay adlaw kana sa Shabbat, adlaw kana nga igpapahulay. Sa to pa sa katapusang adlaw
Inigsulod sa Great Tribulation, nagpadayon di ay gyapon ang Shabbat. Nagpadayon di ay gyapon ang adlawng igpapahulay ug wala mapulihi sa adlawng Domingo. Hinuktok na, bisag ka na lang bersikulo ha. Ikaw, Christian, naminaw ka. Ikaw, yano lang ka nga ordinaryong membro lang ka, yanong membro lang ka sa imong simbahan. Pangayog ka alam sa dunay, makasabot ka sa Matthew 24:20. Diya ni mo masabtan nga sa iyo pang inyong pastor o kining Matthew 24:20 maunay nagpamatuod nga ang Shabbat ang adlaw igpapahulay nagpadayon di ay gyapon hangtod moabot ang pagbalik sa atong Adonai Yeshua. Itramoy mo paamgo nimo o kung makaamgo ka ning bersikulo Matthew 24:20 automatic undangon mo ang pagsimba nimo sa Ginoo sa adlaw Domingo. Pero kung hungog ka, padayon ka sa imong kahungog, alay, sige, padayon sa adlaw Domingo. Padayon sa pagsimba sa adlaw Domingo. Kay hungog ka man. Kinsa may mubadlong sa hungog. O kinsa man po'y tuohan sa hungog. Di magani mo to ang hungog siyang ginikanan. Di magani mo to ang hungog sa iyang mga magulang niya edad. Unsa bakas bersikulo, ang hungog, di gina mo toos nakasulat sa Biblia. Hungog man na. Kung ikaw, kung hungog ka, hinungog ka, padayon sa pagsimba sa adlong Domingo. Hungog ka man, di ka kasabot. Kaya kung di ka hungog, makasabot ka sa Matthew 24:20 nga ang adlong igpapahulay, galungtad hangtod karon. Hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa pagsulod sa Great Tribulation, gapadayon ang adlong igpapahulay. Kung di ka hungog, makasabot ka. Pero kung hungog ka, di ka gid kasabot. Hala, padayon sa adlaw Domingo nimo, bisan walay panagna diya sa Biblia, nga sa adlaw sa kasakitan, pag-abot sa kasakitan, pag-ampo mo sa Elohim, nga sa inyong pagkalagyo, dili maatol sa tingtugnaw o sa adlaw Domingo, bisag wala ing naana. Na? Simple kayo sabto na balang kasulatan. Kung doon na kay Ruach HaKodesh nga nagatang ni mo kalam, dili ka hungog nga musabot sa Biblia. Pero kay hungog ka man, hala padayon sa adlaw Domingo. Kay ang hungog, di gina mo patuog pagbadlong, ang hungog, di na patuog tambag, ang hungog, di na makasabot sa pulong sa Adonai. Sa balaang kasulatan, di kasabot. Manang lisod kayo. 21. Kay ang kasakitan ni atong panahon na, labi pang makalilisan. Basahon niyo sa English, Great Tribulation. Ang tawag aning makalilisa nga hilabihan. Great Tribulation. Kay ang kasakitan ni atong panahon na labi pang makalilisan. Kay sabisan unsang nahitabo sukad sa sinugdanan sa kalibutan hangtod karon wala nagayoy may tabo pa nga sama ni ini. Kita ni mo na mga igsuon. Ha? Kita ni mo na wala na may tabo pa nga sama ni ini. Ha? So, apan, gipamubaan sa Elohim kadtong mga adlaw kay kung wala pa, wala untay mabuhi. Wala untay maluwas. Pamubaan na niya. O, abi niyo magson, kanang hulga sa Rusya nga nuclear sitanto nila nga matut pa mo destroy gyud sa tanan nga dunay gininhawa. Sa ato pa, bisag asang nasura na niya ilabay, tibuok kalibutan apektado. Kay ang iyang poison ana, muuban man sa hangin. Ha? Ang aso ana, ang hilo ana, muuban man sa hangin. Pero malas ang nasod nga mo'y targeto na. Palita ato na target sa Amerika, malas yung Amerika. Imposible Pilipinas targeto ni Putin nga kagamay ra nato. So, pero sa iyang epekto, sa iyang aso, sa iyang hilo, ma-destroy yun ang tanang dunay gininhawa. Ang mabuhi ana kung palitan buyan na ni Putin, pinduton na ni Putin, katura makasulod og underground, kato makasulod og langob, makasulod og tunnel, mauray mabuhi kay dito ang mga poison mga ison pag naras ere di magina mo kanaog. Maglutaw ram gina ang poison sa kahanginan ibabaw. Di man na munaog sa ilalom sa tunnel, ilalom sa langob o sa mga underground. Muray mabuhi ang makasulod sa langob, may mabuhi ang kasulod sa mga underground. Yan ang panahon na kung pinduton ni Putin ka ng buton anang sa tanto niya nga nuclear. So, lisan tayo mabuhi ang tao. Pero salamat sa Adonai nga yung pamubaan ang panahon. Kaya kung dili ko niya pamubaan, walay mabuhi. Walay mabuhi, pamubaan niya.
Tungod sa iya mga pinili, pamub-an niya kadtong panahon na. Salamat sa dunay mga Israelita, dunay mga Hudyo nga naglungtad karon, nga nagbalik sa Torah, nagpadayon sa Torah, nagsyabat, nagpadayon sa pagtamod sa Syabat, mo na mga piniling katawan ug tungod sa mga Israelita at mga Hudyo nga nibalik sa Torah, pamub-an niya mga igsoon ang panahon. Manang pasalamat mo diya. Na naay mga Mesianic nga naglungtad karon na mo'y nagdala o panalangin kaninyo kay kung wala may mga Mesianic mga igsoon na niya pamuban, pero tungod sa mga Mesianic, tungod sa mga pinili, sa mga Jewish nga mga pinili niya, pamuban niya ang panahon. Salamat daan sa atong Adonai Elohim nga iyang gipamuban din niya ang Great Tribulation tungod og alang sa mga Mesianic niyang mga pinili. Busa ka tanang nagtudlo nga mga Christians, mga igsoon nga rapture o na. Asos, bakak na, waanay kamaturan. Ha? Bakak na, mga igsoon nga pagtulunan. Unya kung may moingon, tanawa dire ang Mesias ato siya dito, ayaw kamo pagtuo kaniya. Di adire ang Mesias, o tuwa siya dito, ayaw kamo pagtuo kaniya. Kay manungha ang mga mini nga Mesias o mga mini nga mga propeta, magbuhat sila mga dagkong milagro, o mga katingalahan aros pagpasalaag bisan pa sa mga pinili. Bisan mga Jewish, bisan mga Mesianic, mahimong ilaron sa mga milagro nga buhaton aning mga mini nga Mesias o mga mini nga propeta magigsoon. Ha? Pwedeng ilaron kung mahimo matud pa. Bisan ang pinili sa Elohim, kung mahimo pwedeng ilaron, ilabi na gaapas kag milagro, gahangad ka permig milagro, ilaron ka. Mga igsoon, nga kami di may pailad na. Matud pa diri sa 2 Tesalonica 2:9-10, ang taong yawanon muanhi nga may gahom ni Satanas, o maghimo sa tanang matang sa mga milagro, o magbuhat sa katingalahan. Mga kami di may magagad anang milagro. Wa kami magapas anang milagro mga igsoon. Ang among gapas kamaturan, kanang mabasa mismo sa Biblia, mabasa sa Tanak, mabasa sa Torah. Pag ang pagtulunan di mabasa sa Torah, pokus-pokus ra, tabi ras pastor, tabi ras preacher, di may mutuwa na. O mga milagro testimonyo, di may mutuwa na. Mga igsoon, mga testimonyo, giayo ko, nagtakian ko sa una, nakoy kanser, giampuan ko, pagbautismo sa ako, naayo ko, di may mutuwa na, mga igsoon. Pokus-pokus ng Satanas, pag-ilad sa mga tao, bisan pas pinili, mahimong ilaron kung magpailad. Apan ang among focus na sa Torah. Kung ang imong gidalang pagtulunan na sa Torah, kana mutuo ko na akas kamaturan. Na? Gamiton niya ang tanang paagi aron malimbungan ang pagalaglagon kay wala man nila dawata o higugma ang kamaturan nga makaluwas unta kanila. Kung di mo dawaton ang atong Adonai Yeshua nga mo'y makaluwas nimo, di mo dawaton ang iyang Torah, mangigsoon, itugyan kanya ngadtos kalaglagan. Mutuo kas bakak nga pagtulunan. Timan-ing ang ipasidaan ko kamo ni ini matud pas Matthew 24:25. Ug kon may moingon kaninyo, tan-awa tuwa siya sa dapit nga waw, ayaw kamo pagadto dito. Kung moingon sila tan-awa, nagtago siya dire, ayaw kamo pagtuon nini. Kaya ang anak sa tao moabot sama sa kilat nga mukilab dadla sa tibok langit, gikan sa sidlakan ngadtos kasadpan. Asa gani ang lawas kapatay adto kusab magpundok ang mga gila. Ang mga gila, dili na ko share mga igsoon. Sa ato pa, mga Gentiles ni. Mga Gentiles. Ato magpundok ang mga Gentiles. Kaya mga dato nga mga hintil, kay nagrepresentar sa mga sa agila nga tag-as kong lupan. Unya tapos gayon sa kasakitan ni adto mga adlaw, mungit-ngit ang adlaw og dili na mudanag ang bulan. Mga hulog, gikan sa langit ang mga bituon, ug matay-og ang tibuok kalangitan. Diyan yung makita ang kabakakan sa science. Ang science igtudlo nga ang bituon dagko pas langit o dagko pas kalibutan. Di ba? Ang science masukyon ang bituon dagko pas kalibutan. Sila ra may sigtanaw-tanaw sa ilang mga Hubble telescope nila. Samtang ang atong Adonai Yeshua nga mo'y creator sa tanang butang, mo'y creator sa universe, siya nagsulti nga ang mga bituon mga hulog gikan sa langit. Mga hulog ang bituon. Kung ang bituon dako pa sa earth, usa lang ka bituon, pusgay na ang earth. Maison. Pero ang gingon niya, mga bituon, mga hulog. O niya, mutunga sa langit ang timaan sa anak sa tao,
og manghilak ang tanang banay sa yuta og makakita sila sa anak sa tao nga mabot sinapnay sa mapanganod sa langit. Mahirap siya. Human ang kasakitan. Moabot siya sa nga may gahom og dakong himaya og mutingog ang dakong trompeta og ipadala niya ang iyang mga anghel, mga malak sa upat ka kanto sa suok sa kalibutan, ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa tanang dapit. So man na ang magigsoon ng may tabo, dalaygon kayo nga dunay o kay wala naman tayo igong panahon mga igsoon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Hallelujah. Dalaygon ang Adonai mga igsoon. Am Israel kay, mabuhi ang katawan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga lagad diha sa Adonai, Matip Gideon Silva, magaingon kanyong tanan nga bulan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga gayon, Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom. Okay. Shabbat Shalom sa tanan.